Hello, Daymayet. Oh, kumusta na ka diha? Malipayon ka ay diri sa Hello, imong Miss tatay Deltare, pagkahibalo good namo sa morning. balita. Uy, mga lulo ug mga lula na jud mi. Sus, Wala lagi pagkadali ka ra nito nga sa imong panahon. appointment ganina with Dr. Cabran. Nya, 2 weeks na ka wala nakahapit din he. vitamins. Mag-follow up lang unta si doc nimo. Pagpa-prenatal Nata unya kay sa health appointment center next week ha? unya maayo unta if makaanhi ka. Gusto lang ni Dr. Cabran nga makatabang with your depression. Ano sa man ang imong Tawag or kasal? anhi lang niya diri sa clinic. Pagkasal na dayon usa pa Hello? mo dako ng imong tiyan. Hello? Kibaw ko, naara ka dira. Tubagan telepono, be? Niadto ko sa katong giingon ni mong abigay ni. Dili man ako pasyente dito. So, tiyo ko sinuod ba? Pablos ka? Di. Grabe po ni mo eh. Muna mong pagi para lang dili ti kabiyaan? Wala dyan kayo dili ka desa. Kibaw man, da ka nga, di na kailangan mamakak. Isultin lang da ka. Nara magyapon ko dire para nimo. Mayat. Love you.